Papa matarong. Sa India pa. Ipatagaw magdiliyak pa. Awid be, awid be. Awid na, kawid na, kawid na. Awid na, kawid na. Awid na, awid be, awid. Ayaw, cry, cry. Ayaw, liw be, ayaw, liw. Kaya di ka mahuman. Ayaw sa liw ta, ayaw sa liw ta, ayaw sa liw. Awid sa kana, awid sa kana, awid sa. Eh, kay Tagalog kindi, Tagalog kindi. Pila ganyan, basta ni 7 ganyan. Pag 7 na ganyan. Leonard, ilan yan? Manina? Nagpasalamat ko guys kay nakauli na ko sa ako moang panimalay o arang gud na akong kapuya guys kay barog-barog dito sa barangay hall o niuli jud ko guys kay gigutom na ko unsa may na akong naabtan sila nga naniod to pero naluya man ko guys wa ko mo kaon kay mura wa ko ganahin na ni kaon nangala ko biskwit sa bata guys. Amoy naabtan ako guys si Mr. nga naniod to na. Gikan po ni siya sa trabaho guys. Naglampas ni siya sa kalubihan ni Ma'am Dilin. O naguna lang na siya kaon namo guys kay gikutasan na pud ni siya. Sa buntag guys gabuwag manggod mi ani og panarbaho siya dito sa kalubihan ni Ma'am Dilin. Ako po sa barangay nanimbang po big mga bata. Kay gapidings mi guys kauban sa mga midwife o mga BHW. Sayo mi guys kay nagluto pa mi og amo ang painit sa mga bata. O hantod lang na alas 12 na mi guys wa jud mi kaog insakto ani guys kay murag nalit na gamong kaon. Wa nay gana pagkaon guys kay alas 12 na. A few moments later. Guys, nalipay jud ko guys kay gidakla ko ni Mr. dito sa bukid guys. As kalubayan ni Ma'am Bilin. Gusto po ko mo tan-aw sa iyang area guys kay daan ko gisugo niya nga pabidyohan ang maong area. Mao na nga gabidyo ko adto guys sa ilang gilampasan. Dako-dako man ni ang lugar ni Ma'am Bilin. Gaplano ni siya guys ug iya ko nang ibaligya. Ambot og na baka siya buyer ani basta kay iyang ibaligya ni guys. Diyan ang tatay mo palit ani pero wa idadyon kay murag taas-taasan man nila og presyo. Nakita na ko diri guys ang ako ang apo, namo di akong apo ari akong masamong kauban ni Mr. Nakita gyud nako ang maong area guys. Daghan man dai pod aning mga kalubihan. Sudlon paggamay ni guys. Pero sige lang. Bisa ka makaabot sa maong area. Nilabay na tag mga kawayanan guys. Dunay mga dagkong kawayan pa di ay nang dapita guys. Alami din ni magalagkaw kay daghan di kawayan ani dapat. Hangad-hangad po ko guys. Dapli ni sa saba. Muna itong labyan guys padung sa kuan ni Ma'am Bilin. Niya na niabot na ta guys. Makita na nato ang area.
patag ni guys daghag lubi. Doon na po lubi nga nugbo ni gipananom guys, pero na mo lagi ka og baka. Nakita na nako ang payong nila guys nga ilang silunganan. Mo na ni ilang hinlo guys, usa pa ka adlaw ni ikaduhang adlaw nila ni paghinlo guys. O ato silang makita nga niyan gasugod na sila og lampas. Mo ni kumasamong guys ug ang akong apo. Doon na pa yung mga Gemelina guys, dagko na. Guys, ako ning gibuyag kining akong apo guys nga dili inton ani mag tikbas-tikbas og maputol-putol og kahoy guys kay sig masamad. Pero kay matud pa sa amahan guys, iya ko nung gitrin si Undoy. Di gipasagdan lang pud namo guys. Aron makamaon ako no mohawid og sundang. Na gusto pud ang bata ba guys makamao, di gipasagdan lang namo. Pero naagod mi gatan-aw ani guys, amo lang magitestingan siya og maputol ba jud niya ning maong kahoy. Kay ga practice lagi ni guys. Mo nang gipasagdan laman siya. Gisuri-suri na ko ang kamera guys. Nakita man dai ko og kapaya sa ani oh. Na kaning area ni Mambilin guys, aduna ni mga lubi. Pero doon na po'y nahawan kay salin man ni sa gigabsan guys. Kapabuyag po ng mister guys oh. Kapabuyag si Bert. Gikapoy na tigbata guys, ni lingkod na si siya kay amo lamang to siyang gipasagdan, ni balik siya sa lingkuranan. Nahuman ang ilahang pahuway guys. Sige na kog ikot ning ako ang kamera guys, ug unsa joy makita nako ani. Tagas naman din mga lubi ha guys. Himungaon pa jud. Mo ni kalubihan sa ako ang amiga guys nga ako ang manager. Dagay taning buwang guys, dili na kay makaani ning dapita. Kay di po ka mamula ka og bukid ning akong amiga guys, mo na nga ako na po lamay ni assist nila.
Bisag gikapoy ko guys, gikan sa barangay hall, nalipay jud ko nga gidan ako ni Mr. dire sa bukid kay mama jud ni akong ganahan ang bukid. Galing kay wa ko nila pa lampasa ani. Ang gusto lang po nila nga malingaw ko pa bidyo-bidyohon laman. Og sa tanto na kong libot-libot sa kamera guys, daan pa ko guys, doon na jud ko'y makita di ay. Sus nakapanghisos jud ko ani guys. Naaman day daghang kuan kanang nipay. Sus dagko na ra ba kaadyo ag bunga oh. Kuyaw kay ni guys ug di ka kabantay ani. Mo ni ila din ning giputol. Pero bisan pa og giputol kay pagkauga ani manglupad maghihapon ni baon saon ni nila. Wa man nila ni hususa padung sa ubos. Mo ni kuyaw og nay mga bata guys bisan pa gani dakong tao ni kuyaw gani gihapon ni kay katol mi ni kaadyo labi nagpanington ka na. Ang baon saon na og unsaon na pagpaagiha og maputos ka atong nipay. Gitistingan sa bata guys, wa kadot gi padot lang gyud sa amahan ang pagputol sa maong kahoy. Dili man ni Jemelina guys, kanang aum, di ba ang aum humok man ni. Ang bata lay patiwason ani. Pero na ako ani gatan-aw guys. Kay interesado gyud taon siya nga mo tuon anang putol-putol og kahoy. Muna amo lang po silang abayan. Di pa halos kadahog sa sundang guys, pero sige lamang kay amo gilagi na yung gi-practice. Kaya aron din mahimong tapuan. Muna akong apo guys, si John Lee. Si John Lee Maganti. Ang giina nga di ipado lang kamot kay basin og mao'y matikbasan. Iya kong padaganon kasi matumbahan. Gilili kalingos bata guys ang maong punuan sa kahoy. Na maday lubi ani guys nga gipangaon sa ulod. Ug ang uban ani naundo na naigot na sa lipak. Ang kani dahon may ginangahurot ani gikaon sa ud. Baon sa ning sakitan ni. Plano sila ani guys og maggama na pugpayag sama dito sa unang lagkaw namo, maggama kuno sila payag ani guys kay butangan kuno nila og kanding. Mananghid kuno sila ni manager parang ma-maintenance kuno ani ang mga tanong. Pagtibag arir ka luyo. Kami raman po'y magkuan-kuan sa mga yuta ni Mabilin kay wa man ni siya ibana, daga man ning guwang. Kami may sugo-sugoon ani guys. Og mananaw mi ani pwede ra pod. Nabunta na di kay mo timba na doy. Wa may libog na akong amiga guys. Karon pa ko manglampasay ng 1 2 3 man. Ha? Kaya ko kahoy ng kuan. Natay bito po dan. Wa man sa mua. Binago. Kinaijag daghag sanggalab ba? Nakatawa ko sa akong mister guys kay
taod-taod naman siya lapas-lampas. Wala naman ko manong baling sa iyang gigamit. Pagtanaw pa na ako guys kay inay kay kanang kahoy nga may sanga lagaraw mo rin hinoy gigamit. Murag mo ipangawit. Murag mo apoy kawit ba ana ag sanggalab bandi ay ag ako man dining sanggalab mo iyang gida ag ija pod mo po iyang gigamit pero ako ama po iyang gi kuan sa wa nga bahin sa iyang kamot. Hala no, wa man is amo ang hunahunaan eh. Katawa lang po siya guys. Tagas nagjug kaayo lubi ni Ma'am Bilin. Oh, mao ni siya guys. Wa ko kapangutan na anig pila ni ka ektarya basta kay kini mga tagas nga lubi nga nakita sa atong video iya kuno ni matud pa sa kumbana kay niagi man ilang gitamnan og mais guys pero wa kuno katubo ag mais kay naunsa to arang inita man to ba unsa na pinahunanan ani tamnan tinga naman ni kamuti or gabi baka ubi basta kay nakaplano sila ani guys nga ila jud kuno ning labton puho na maloy ang Ginoo. Ug way mga kakulian guys, kuan na nila nig mga kanding, baka unsa ani. Pero gihanyag nila ni guys, may ako po ni og magduro ta nig pamuhi og mahalin na po ning maong yuta. Murag mingawo na pud ta ani. Pero kay murag sikanlat ni guys, dili gyud tingali mahalin ni. Kay sikanlat, sudlunon kaadyo. Layo na kaayo ang mga lubi guys. Nja patag kaadyo. Kung na gani ko ani ko mag balay. Pero yung Mr. Lagkaw ra dili balay kay lisod. Sa mong pagpauli guys. Ni una man jud kong uli, gikuha man kong Alex. Ani dunggo ko anak guys. Imbis ka naglingkod-lingkod ito ko nagpahuway, iwan sila. Tungkog na dinhi agot. Albin. Unsa isda na? Putong Oh, daghan de gat. Hello. Gaot nga na sa tao kay sakit na na. Uwi para ba ni guys? Kanang gout nga nay burot. Duha ka sa ugat. gout. Gout face. Ang asawa ni Alvin guys nga uli sa ilaha kay nagkuha og lain pang isda. Sila si Para Papa. kuno gyapon ani guys, Kuha palitan ni ni mo ni maong lalaki ang maong isda. Mao na nga agi ko ni Mrs. ang kauban ani. To gakuha pas mama sa isda. Dugay mamatay ning isda guys. Ngan laman ni Mura ba uban ng isda o lapo-lapo insect? uban pod tulaki. Gaot. Dugay Daghamay kuno ni nga mamatay. ani isda agon. Mao ni kunoy paborito sa mga insect matud pas uban. San ladyo yung bayday? Dugay ni mamatay guys, Ayan, labi punanan na ka ni buhi pa. pa bitaw humulan na og tubig. Pang-export ni nga isda guys, mo nang nahinam ko ani pag kamera. Ang videohan ang maong isda Kuan kay tingali, dako-dako to doy anak doy. Dako-dako Buhi ani pa. isda ato. Mo balik kanok tay? Ha? Mo balik kanok? Naa oy, mawa bagon ng tunok. Hala, wa ra mo kilo na eh. Kuha kuha pa. Tama kay nagsabaw eh. Sabaw. Gatingab-tingab pa oh. Dubok man ang isda adoy. Dubok pa na. Dugay lagi na siyang mamatay. Labi na gadyo humulan nagtubig bitang dagat. Muni ko ni Alvin guys. Gaot ko na nga na pero lapo-lapo man ni ug dagko na. Unsa ka? Ha? Hay problema day doy. Ha?
Naunsa ka? Uy, gipilasan ka? Unsa may imo? Ha? Lungag? Way sa katsangipuan. Laba di mo ulo? Ino to ininit ka? Uy, inom sa ininit to ba? Ba sige kabuhi ka? Buhi pa jud si Jo atong paatubangon guys kay lingaw kay ko guys ni tanaw sa isda ka tingab-tingab ba jud guys kaning usa ay gatingab gahapon uy ag duha ka isda day kay gatingab-tingab gihapon Isira ang nanggamo. kuandra Wala kang wala. 3/4 Utso? Oh. Noibi asa man na noibi Bira man. Asa man to? Saan to? para sa iso na din para man to Ay, nama ako ba? maaf pa rin ay dugay mamatay na isda aday Pugot pa na. nagpugot pa na arang magdot oy Sabi ko ano? agkuhan niya ganina giusan ninyo Ang bunta. Ay! dili agbagong ko ha Sisa na. singa ni mo day Mak. makmak Bila man na day? nabigra mo sa tina asa man na Yo na. Isa ko no. pila kilo jo Ayan na sa'yo. o di kuha ag 30 ang 300 kuha ag 30 di 270 ra sakto ba 270 ra Tawag ka. Ano, sulupin? yan na de silupit 270 na sa merkado na katag Ma, 450 man wala ma. Hani man. Pahilot ang ano ba? Kuan naman gud na kanang matagtiki ba ba? matagtike Di mo na nga. Mo gud. hindi man nahiluto ng matagtike Di ba ano yung likod no? nay murag ni bite Sakit dyan mo yun eh. Di man dyan po kahadjang. sige itong hiluto na rin dali Magkog, magkog ka, magkog kay mong lubot. guys dinhi ako ng photo na akong pag video guys so ako muingon salamat kayo sa inyong pagsunod sa akong mga videos so ako manghinaot guys nga dili jud ko ninyo talikdan subscribe guys sa akong mga videos kay mao ra jud ni makahatag kalipay alang kanako og ako moingon guys bye bye